na po niya challenge ba? Lab! Aligod, Lab! Lab! Oh! Ali ba? Sumuka! Uy, naman yung brad! Nandito ba kung challenge ba? Flip the battle! Flip the battle! Ano ba naman flip the battle? Flip the battle! Bayni! Malari ka lawa! Ano man? Wa ka kakaon! Wa ka nilang pagkaon! Ay, nahot na magpagkaon! At ang pagkaon kasi ka kakaon! Ali, maglula ta! Muna mo challenge ron! Ano man? Flip the battle! Flip the battle? Oh, balik-ulit pa! Kung magkatindog ka, Oh. kung magkatindog ka, anaon ko di mo! Ana! Balik kini siya, mutindog. Tindog. Yung mineral. So, atras na kamay Tindog dito. ba? Dito ka, Para dito si ka. mga ba, matindog! Sa kamay. Si tindog para sa mga. Kana. Kung makatindog ka, Ah. yung mga kong anaon. Ah. Kung dili ka makatindog, ako rin mo ana. Kung makatindog ko, ikaw na pong hapakan. Ay, nindot ka. Ini kayo makabalas sa dito ko nimo. Tanaw na to! May sakit ba? Sakit eh! Mga gamay di. Sige. So, Wala pa kay sakit sa ulo. wala man. Masakit rin ko yung kwarta. Sige na! Sige, sugtayo na to. Sinitsang ta! Kinitsang ta kasi una. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Ay, ikaw na! Ya. Haldi ko! Sige! Mutindog na siya. Hapakon ta kanin mineral. Kung makatindog ka! Ya. Sige! Sige! Wala! Ako! Wala! Ikaw! Wala ako! Sige! Hapit! Sige! At sura di ari. Ay, hapit! Sige lang! Sige! Sige lang! Ikaw! Ay, hapit! Sige, isa mo na. Kamalos ko ha! Sige, ikaw na. Okay! Asa mo kaya mura na naikasuko? Hindi ka mura na naikasuko. Ikaw! O kabulan. Ikaw! Kita ni mo muna, oy. Lain ka magkon. Usa mo ni challenge mo. Kada lalikin ni mong mineral no. Ikaw! Tayo, bugog hinayang, bugog ko nalimong-libong ang lamay no. Sura ka ni Ibrahim. Ikaw! Dito! Dali ah! Dito! Da. Sidli ko ihi! Ito ba na ay sumpay mo mong kon. Ikaw! Ikaw. Okay, ako. Hayay, hapit ta. Dito!